Oh, gana sa'yo. Hindi, doon pa rin. Woo! It's more fun in the Philippines. Yahoo! Wow! Dapat turbo na. Andre, saglit ka na, utong parka, dapo. Sabana to yun. Kaya feeling mo, hindi ka Thailand. Uy na, nagmaya na yun. Pwede pala irigasyon, ang sag. Oo, wana. Pwede pa panam. Jai, West Philippine Sea. Ano nga ay? Tulungan na galat ibundak do, kaya ayong katita. May kanalay, yung pinalat ah. Damdam mga minan eh, gin-enjoyak pa lang. Baka managtuugak ito eh. Praktisik pa lang niyo. Ay, sigayam. Buwaba ka gititan eh. Ay na. Oh, yun no. Ganun pala yun. Silang mut ki. Oh. Ayun no. Di. Hindi ka. Takam, naka-inom ako. Oh, muti makapakaw, naglubog mo tapang munto mo nilubog. Naglinaw tataya to eh. Isa ba na di nga taon? Nagkayayam man na yun. Bilda mo. Yung, very good, nice. Here we go again. Grace, pataasin mo tanay, nagmayat si ka. Sila ka nagsosarap di bye-bye. Kaso, awan dilayon na. Nick, oh. Oo na. Mariusi pa nga taon. Hindi ka man nagsasardang titan. Natangan ako. Okay, kain mata. Kung pinalalay. In-inom pa ilaang. Kasi nagpreno ito ya. Oh, yun. Nilubog mo ito magaminaw. Ni, tagkay sa lamala ko. Maglaan na darakil pa. Dalasak. Kurang muskan ata dumala tatagawit tan ni Aldaway. Yeah! Awan. Naturog dan sa. Oh, daral na pero dagamoy. Dangar malong nga binikit ta. Agda ah. Ito pinalak ko ni. Bildat pay. Da pinalak. Ang tungon tinulog-log. Ni. Ay, mabalin di kot tayo binik. Pigitak. Dikit din. Panaratong mataw. Yung kasi mo, kinagbakwan dato. Mahal na tumalat ta. Rigo. Minsan mo palta na. Nataw. Ay, buti. Lakaw. Hindi wag kalkalakal ka. Uy, sayang ata, supay ata. Hindi, din, damo ko magatay. Naya, gatol. Bisikol. Ata. Ang dakil na, bisikol na. Bato. Nga tayo, dakla tayo. Dakla yun. Talaba. Dakla nga talaba ito yun. Sob-sob tato yun. Ayun o. Sayang, baka dati ginto na. Tita bumanangay. Awan. Mapikas dyan. Nagdarakil mga talabag ito yun. Awan dito.
Ano tao makarta? Yawit ko di bala yata. Artifacts. Dahil mo pa dati ning. Gumit ako tanong na dalos. Alay mo, gatangin na pa yung Jim Jang siya pa ito. Dagsin niya, oh. Panglidlid mo. Tabo mo ba? Langan. Shortcut. Lalengam. Baka tulit-tulit ka ta. Siyempre patras ah. Pariga tayo. Ano, Alis ka. pagalis na. Oh, nangiduan na yun nandatan. Supay ah. Para talaga kita yan. Ano, may bus dala dito. Adot ta, di ta kaya ating bus na ta. Tan. Oh, patay bumaba. Galis. Pertama. Ado na layan. Gagyan, si kami mag. Ganda ma, sibsibukak po iti water lily. Kasto nga men, no, ka, ocean lover ka. Kunay trip mo ba? Tres na daan. Taman. Ako nyo toy. Gala kami may pangsidam ni ah. Ano mahal na pang kayo para tao. Among ngay. Surti kami. Lalo mo mahal no, dugti kayo kay. Oo. Melum ni din, Ano ako! ay kasi sabay mahal mi kanya natin nga ay balsa. Ano lamas na? Pagit kita na na awanan. Among ngay. Tigi na baka dabo na. Oh. Pang kayo pa sumi mo dito, awan na maalamin. Di kayo panapanjibangir na eh. Umalam Yay. jay. Di kayo, di kami, pisto miti, rati kayo. Uy, nakalawlawak eh, pandami sumilsilit to, yapo. Kato nga. Namamaya. Daldalusak na eh, pandak mang gugulwi na eh. Da kada maulaw dati maluglog. Ang gawin katong medyay. Ni Dimsi makaumam tarupa na. Nga yung mga gargarawin na ito yung water lily, maperde. Sayang. Hey, waterproof ato nga later na eh. Waterproof. Pakakita mo waterproof na lighter mo. Kaya mo tinapisto Grabe, mo. timalat. Panay magbataw. Ngay. Nga ito na eh, darat. Dimsay, yung anak, nagdakal. Iyan mo na oh. Ay, bataw. Da. Oh, sige. Kay Jay Garuda, napayaping ako kanyo kaming tao. Dito ba na dyan? Tini, abot baka dabulis na. Sinalling kayo. Oh, sama na ta. Tini abot ka tama. Oh, sige. Tay ka kay mga kamo to wala malaala mo. Ganda mga malay mo, di kadakkilan ti mahala. Ay, abot lang ng Abot pundirihan lang ta. na. Medyo may isang piraso lang. Bakal lang takang nabulay yung bunggo natin kita naduwa. Oh, sa chinilas mo. Oh. Chinilas. Nga, dyan eh, abot. Yay. Ay. Da. Da. Hey. Kamili Yaw. Na? Kamalman yun eh. Sige na, sige tarata. Dati ko anak eh, dati barbas na. Hindi ko lang lang. Bada pangil na ako na. Kailan ka masingil. Dyan eh, abot. Tanay, kamalin nata kita. Ni, atoy abot. Da. Da, abot. Ni. Da talaga abot ako. Grace, da. Taka. Kaya nga matututor. Taka ma. Oh, da nya. Kisa bang? Awan. Tumaray. Nadunala ko na eh. Tama. Doon. Makibingay kami ton mata na. Darak ka lang kita, native ba kita? Pang 5 oras may ate yun, nagadaw. Kadwang ka. Kala kayo matapay. Nagligat gala kay Jay. Kadwang ka raw makibingay ako. Sumalog kayo nga. Napang ka nag-istorbot toy. Siya ako. Kala mo lang nandas si Anjaw. Yung 5 tanala, 5 oras na to yun. Parang peso na. Kita mo back na eh. Oh. Tiling kapitan, balsa mo tagang. Talag balsata sana.